الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Urian bantu siku Allah subhanahu wa ta'ala nabu sukia salawat tanu siku Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na panganintanu siku Allah batanu din makwagi ang kutua ma'anong salama kalilinta din nakabarakat mga pagariyami naguskano sana mga bubayami si agama Islam giyang kaiya mapumagusay tanu sa giyang kaiya seminar tanu na sumpatan na yao kaya papagusay tanu si iku miyang aipos agi na isukialo yatan si iku mga ingarano ano nga na mauri inusaitan wag yang kuto kapag yupa o Israfil sa gyang kuto asang gakala gyang kuto ukit kapag tindag o mga tao sa gyang kuto kumuriran sa gyang kuto kapag uyugakiran o Allah subhanahu wa ta'ala na inusay tanong kanwanda sirandar pa akatimu ila ay na yadhabun yang kutua paman na kapakambuat o mga tao sa giyang kutua kumuriran na anda sira na palimuda anda darpa palimudang kiran wallahu subhanahu wa ta'ala ami alwi tanutua ay darpa na giyang kaya darpa Filastin Orianian na piyamagusay tano panagyang kuto so kapalimudaw Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kuto ang mga kaadanian narang kumuto lang wano kaadanu Allah nakutimu sa giyang kuto amasa naya kisumpat tanoron sa giyang kaiya oras imanto agawi na giyang kuto anto na abasima pambetad mga tao sa giyang kuto kapalimudaw kiran Allah subhanahu wa ta'ala anto na ibetad anto na ikaswa o mga tao na sabutan tanwaya piya-piya kakalo-kalo na uba tanu makapamimikiran sa mapiya sa giyang kaiyadang na kau maagyang kutwa kapatay mga pagariang yang kaiya kulaw-law mga tao na dapat na yung mga mana pero tulad na katanong mo agamatan mo Islam daw ba si iku agama kapulutulan niyan si arakatan wag yung kutu mapambetad tanu sa yung kutu kapuluyag wallahu subhanahu wa ta'ala yung kutu kapakambut tanu sa yung kutu mga kubur pulutulan tanu wag yung kutu bala sa yung kutu mga galabag umani isa na mamimikiran tanwa kipiya-piya kang iyang kaiya paman nakapuntulaw no agamatan wa Islam na magatos ka porsyento na mapanggulaulan na ito. Na daw ba si mga daw ba tanu si agamatan wa Islam ka inu tanu pendi makaapas kaya mataan ng mga pagarian na piyangunutan tanun na iyang kaiya mga bayaginawatan. Nadatanu paratia satarutup aparatia datanu paratia yang kutua mga suluan rakatanu agamatan Islam
So mga ulama tanong na diran ditoon. Apagam paganay at tigiran amakam buat o di na makamau yang mga tao sa giyang kutua mga kuburiran na aya waraaniran na uratan hufatan hurla. Paganay mo natin mga ulama nadaabayran na manakat madidiyong paso mga tao daabayran na masusunod misa sa puniran sa giyang kutua mga lawasiran tigitan at makambuburlis sa mga tao ora ayamana na din na ba manakat umanisa sa giyang kutua paman nakapakatindig o di nakakuya kung mga tao sa giyang kutua akaparuya gakiran Allah subhanahu wa ta'ala. Adun pa nami alo yung hadith asukyan gasan wa Isya radhiyallahu anha na inipakinsinyan si kunabitan wa Muhammad at tigin nagyang kana nakapaguyag Allah sa ipo mga tao amadidi yung pasiran na antunad ni keswa o mga bayang gusto mga dato apaman na makapumagina yung manisa na tigunabitan wa Muhammad sa giyang kananamasan na di din nagkapikiro man isa o ganyang panapagidayagi ang puto aurat ang iyong puto amadiyan kagiad na mala apaman na matatago si iku pamikiran ng mga tao aginan suwanto na ikapakaligtas yan antunay kapakaapasian, antunay kapakapasugan na bakian, antunay paman na kapakasulian na kusurga ng karilain wa karilairon wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagina ng mga pagarian. Ay paganay, abutan ko mga tao na dendabayra na manakat. Naguhufat, naguda penabayra ng mga sinilas, mga titinilas sa mga tao. Makambut siran sa giyang kutua kubur na umani sana tiniil mga pagarya apaman na giyang kutua si isa dunia na adna paman na mga tawa tingtan walip pakadap mo sa matagas adna mga tawa maarte at tingtan mo apaman na dinde po sa marsik kagi paman na ipugengirin yan ugay na sa giyang kutua masana panta-pantay sa mga tawa ada dato da kawasa da pobri yang kutua kapuru yang Allah subhanahu wa ta'ala na umani isa na makatitiniin apaman na kigida makad na giyang kutua gida man sa giyang kutua masa oy miano itanu apaman na pisusuna na giyang kutua mga tawa kuyag sa giyang kutua masa anna paman na so mga kafir agus so mga tawa mga muslim adiran din parati aso mga suwan wallah mimbuta muna siran sa kaya dunia na kuya siran rumah muna paman na mga budasiran mga bungalasiran na paman na mga amang agyang kutua mga tao na ikataro na gurla ayamana gurla tibu mga ulama na biduni khitan agyang kutua tingtan wa paman na miyakan dudasiran upang asal umani isa na daw pa na maturi paman na daw pa na may Islam miyakan dun siya giyang kutua pakasat sama nutunas sa mga tao na daabayran na manakat nagumakatitin ilasiran nagupakan dudasiran sa giyang kutua pakasaliran na paman na dasiram pa na may Islam ay paman na giyang kutua tigtan wa daw may Islam nagina sutigitan wala pa na maturi apaman na basanan ng mga sabab sa giyang kutua lagi dugo mara apaman na di mapia pagi na giyang kutua da maturi na tibu mga lumustan wala ma Islam napaman nagina ni ke mapambentan ng mga tao sa giyang kutua masa oy antung na panimag gedamiran sa giyang kutua kapakambutiran sa giyang kutua kubur na tibu mga ulama Itasun a'tasa ma kanu alaihi qattun wajia ajwa' ma yakunu alaihi qattun na kegedamiran agyang kutua tantusiran dan kukewaw mga pagarian hagi paman na sagyang kutua masana ada ketunan saik kenapa imantua paman na umawaw ka na makakumasa karisa mineral na pun memilih kami sagyang kutua mapi mineral
Agi ko tu ating tanong spring apaman na mateng-tenggu pendakak pagi na mga uyang ko tu amasa na kita lalu di mga pagari agi ang ko tu aka kegeda mau mga tao sa agi ang ko tu akaw. Kawaw siran din ako kawaw mga pagari na isaw penda kegeda miran agi ang ko tu agutam agi ang ko tu aka kegeda miran sa agi ang ko tu agutam gutam agi ang ko tu akaw na tigu mga ulama kumbusiran na mibayan ko dunia na dairan din to magdama apaman na kita taral wa kawawa gubiyan ko to kita taral wa paman na kagutom paman na yuti pagam pagana ka kegedama kasagyan ko to apaman na kasakita gyan ko to kawaw nagubiyan ko to kasakita gyan ko to kagutom sagyan ko to masa kapaguyag wa Allah subhanahu wa ta'ala sa ipo mga tao mga pagariya tigong mga ulama amay kamakambu tasiran sagyang kutwa kubur yub'athu kullu minhum ala ma mata alayna paguyag wallah suhuman isakiran sagyang kutwa ukit udinaan tunayo kita kiapatay agyang kutwa manusia saya cita mo kailay agyang kutwa kapagamal sa mapya nagugyang kutwa kapagamal sa marata sa kiapatay uman isa Odi na o kita kia patay agyang kutua uman isa na yutu do naman bu ikapang yago Allah subhanahu wa ta'ala. O pamaku ayak kia pantagira kakapatay na magagama ka. Naguding ka di pakandagal lagi ang kutua galabag amapya. Nagyutu do naman bu ikapang yago Allah subhanahu wa ta'ala. Mapunutuntan watunay mga galabag amapya. Ami sa hadis paman nagyutu na naman bui kapag uyaga Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang kutuwa mga tao sabot sa giyutu paman nakiyapantangan na paman nakiyapatayran nagupaman na mapunutulutan umang buwan tunay mapumbata na giyang kutuwa mga tao kiyapantang kira nakapatay na giyang kutuwa kang galubag sa malata giyang kutuwa paman na mga pariniba yang kutu apaman nama pasang ikan gelbek sapi berang amang gelbek amang araratan itu dan mampu kapang yang berkiran Allah subhanahu wa ta'ala nama mikiran terus ini mga pagarian kapaman nada pembesmakatin dengan yang kutu apaman nakapengum Allah dan yang kutu apaman nakaku yang terus yang kutu amang murtanu nasadun sagal otau agenatan yang sadunya nabi itu nama buyamananya nama pembetan yang sagian kutwa mas digu Allah timu nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi bagu ya bin Allah subhanahu wa ta'ala suumani uriban sagian kutwa masa nasadun sauki takiya partai ini nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah saya umbutan yang kutu atibitan wa husnul khatimah wa su'al khatimah. Antunai paman na kiai pusat uni na yang kutu amulim pusana yang gel bakagian kutu atau ino mapia anta agamara ta agian kutu agal lebihan. Mga pagaria. Paman na sisira katano penagian kaya mga niawatan naan tunay makaaron rakatan usagyang kutua kapunganitan usarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala kapunganitan usataw bat si iku Allah kapunganitan usamanap si iku Allah subhanahu wa ta'ala marga ng mga pagariya ubang kapenayaw na ginawang kasagyang kaya masakap pagbilag Allah subhanahu wa ta'ala tanto din na sasakita sa puso mga pagariya mga bumayang isik agama Islam amay kading kama pamangan yarila agu mapamangan ya taubat si Allah agyang kaya paman na mga galabag mga rarata uway mataan din ng mga pagariya kauding kapangan yarila si Allah na makapsendit ka sa paman na malakasendit amya usay talo panagyan kutua paman na o ayak apakah sendit agyang kutua tao na sa agyang kutua masana agyang kutua paman na ipsendit yan na ninya nuto paman na kekuaan sa una kagi paman na may puso din agyang kutua kasendit ayak iya kasendit mga pagariya ayak iya katubatan na sa agyang kaya dunia apaman na sutaw na paman na bibiyag pensagiang kaya dunia sutaw na pagintaw pensagiang kaya dunia na gitu ikapuro niya sarila sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. O bagaw na rin bulungan
Atika pamanna siya kundo pama kuwai wallahu subhanahu wa ta'ala sana pa sagyang kayagal baka kana maratan amini tamang kapagaria pamanna tantu kadin ko kerasay sagyang kutu mas nakapaguyagar ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Itu ati mga ulama isunna sagyang kutu pamanna tao aku wafat agyang kutua kapakasabutaw udina pamanna diun diteru agyang kutua la ilaha illallah agyana na la ilaha illallah na kalimatut tauhid kapakaisa asiku Allah subhanahu wa ta'ala. Aupama ku pamanna sutaw na mamabtunian uto sagyang kutua pamanna kaputay niyan dinamya kagiraus kaniya na la ilaha illallah da Tuhan atitu inuntas wallahu subhanahu wa ta'ala nasutawa timu mga satawa timu Nabi Tanwa Muhammad amiyat teruya nagyang kutua la ilaha illallah sagyang kutua dan yang nakapatay na pagkasunan sa kanya Allah sa kusuro kanya ay dapat yung mga pagariya inuh yang kaya paman na kalimatut tauhid ginan la ilaha illallah na binilayang tanwanan si mga ginawatan kisabutan wana ng mga pagariya di tanwanan ni matero paman na pamagito ng tanong na ginawatan si uman na kapitan na pagginawatan ng mga daya la ilaha illallah at paman na salah kausan animat mga ginawatan sa bangsa ayam nilayang tanu si mga ginawatan nagyang kutua salah kausan yang kana kalimatut tauhid. Ako pa kaya ayam nilayang makakuginawakan nagyang kutua paman nakapamaganta kapagaya paman na ayam nilayang makakuginawakan nagyang kutua kapakasudi o dinaan asa na paman na mga katruwa mga rarata lagi dia nagyang kutua paman nakasisinta kandedora o di nakapat apang mga taram paman na mga katruwa paman na gyang kutua kapamasto sa mga katru na ayang kami nila yung masibu inawaka nagina na mga pagaling tigo mga ulama amar nagyang kutua tao ada niya ng milayang sa ginawa niya nagyang kutua kalimatut tauhid uba paman na amay kakumad nagyang kutua kapatay na uba malugod nagyang kutua kateruan yang si la ilaha illallah pagilay mga pagari nagyang kutua galubag nagyang kutua tao at ibang kan narimang musyum kata nagyang kutua paman na umita ipakasurga ida kapaginuntulan sa nagyang kutua kauyag-uyag ka na may ka mag-angka din namatay na tigka la ilaha illallah naman ang mga pagariya so Fir'aun aisan na paman na dito arinidu yan so Allah subhanahu wa ta'ala na piyakapasangan yan so paman na Musa alaihi salam na antunay miyaso ayan yan kutua paman na maganyan din nakapatay ang miyalimuskan yan sa yan kutua kalunan na isubut yan ang yan kutua la ilaha illallah nagyang kutu mga pagariya nakapaturuan yan nung napikan sa kanya ng mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala paman nadasdan iyus wallah umas so Fir'aun naman yan baskan yan na babaluya paman na isa po mga kaadun wallah amiyat turuya nagyang kutu kalimatut tauhid nahina ng mga pagariya marami ng mga pagariya mabatan mayaman na niya na pupuriyag yan kaya agama Islam apaman na dito no narasay na mga ginawa tano na ay apaman na mapipikir tano na tinitano apaman na yang kana na la ilaha illallah na biya lubu-lubu na nakatero na amay ka mag-anak ko na matay na paman na atero na kanana nakagina na paman na kalimatut tauhid na isa na paman nakatero o di nagalabak ay pakasulutaw sa diyan ko ta surga wallahu subhanahu wa ta'ala na marga ng mga pagayon tigo mga ulama asa tawa kapantaga nakapatay ang makapagiharam sa kaniyan ayamana na si miyatay isagyang kutwa lumalakaw sa kaniyan sa hajj at umrah kama wa huwa yulabbi nagyang kutwa paman nakapaguyagaw wallahu subhanahu wa ta'ala sa diyang kutwa masa
nasakanian mampu na din yan dito nagyan kutwa labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata lak innal hamdata wan ni'ma laka wal mulk la syarika lak. Naman ito ayam mana mga pagarian sa dun sa kapantangan na kiyapatay ang kutwa tao na ito ni kapan niya doon Allah subhanahu wa ta'ala. Ino kailangan ng mga pagarian na di tanwari di bilang atau sabiang kaya dunia kadita nung nakatawan wan dari masa nagu antu na adarpa nagu antu na ibetatan sabiang kutwa paman nakakukuwair kataru malakal ko sabiang kutwa mga niyawatan. Tigo mga ulama agi ang kutwa miyata yang mga pag-ihram askanian na din yan dito nagyang kutwa talbiya yamshi ila ardil mahsyari wa ka'annahu dhahibun ila Makkah nagyang kutwa kapakambutian sa giyang kutwa kuburian apaman na sunusakanian sa giyang kutwa darpa palimudan rakatan wallahu subhanahu wa ta'ala nagyang kutwa lagi dutwa tao na lagi dubas kanian na pesunus sa Makkah o di na ayakang gedaman yan na pesunus kanian sa Makkah ay tunay niya nagyang kutwa hajian at akagyang kutwa umranian nagyuto mambu isabab adis kanian di maka telbiya apakagiraus kanian na labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik taman sa giyang kutwa kapusannya. Kagigiti paman na mulim pusan na paman na galbakiyan sa giyang kutwa kaya patay niyan. Uway. Biya panutul sa giyang kutwa haditha adna sakata wa mama. Wakasahu ba'iruhu apaman na inulubus kaniyan udina miyawulubus kaniyan sa giyang kutwa paman na pagadaan niyan. Wa huwa muhrima giyang kutwa sakata wa mama na makapagiharam sa kaniyan. Agyang kutwa masana pamanian na pelalakaw sa kaniyan sa haja anta ka umrah na ayam yadruna bitanwa Muhammad sa agyang kutwa sa katawa mama amyawlug o di na yamananian na miyawlug sa agyang kutwa kodaian tiguna bitanwa Muhammad ay basiluhu bima'in wa sidr wa kaffinuhu fi thawbayn wa la tamassuhu bitibin wa la tukhammiru ra'sahu fa inna Allah yab'athuhu yawmal qiyamati mulabbiya. Ayaman nagyang kaya katulong nabitan wa Muhammad nagyang kutwa sakata wa mama sagyang kutwa kiyawluyan sagyang kutwa kudaian apaman yan na makapagiharam nagyang kutwa sakata wa mama datingu nabitan wa Muhammad riguan wagyang kanan amama wa kaffinuhu fi thawb nagupaman na ayat tigian sa panginiyo sagyang kanan apaman na sakata wa mama nagyang kutwa ditarniya naginan su ihramiyan kapanan yus kanian sagyang kanan na ihramiyan na uban yus kanian na betadi udina ban yus kanian ike kamutan yatimu nabitan wa Muhammad na uban yu paman na sa pangyagyang kanan na ulunian kagimat anas wallahu subhanahu wa ta'ala na paguyagyan nagyang kanan na mama sa alungan na mauri mulabbiyan na dis kanian di paman na din yan di matero agyang kutwa labbaik Allahumma labbaik kagigiti paman na mulimpusan agan labag agyang kutwa sa katawa masa agyang kutwa paman na daniyang panakapatay. Ay lagi niya natin mga ulama nagyang kutwa paman na miya syahid miya parang salalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala ini pangintaw niya nagyang kutwa kapag injian kapag iprang alinding yan si iku agamatan o Islam linding yan ubaya mananian na ubabado mapadungo sa Islam sa giyang kaya mga darapatan alagi dia ng mga pagarian na sumanga lukas tanu sa giyang kutwa kiawi din sa giyang kaya agamatan o Islam dia kutwa paman na sumanga lukas tanu na dairan din sulindir na giyang kaya paman na Islam sa giyang kaya darapatan dairan na paman sulindiran si iku paman na umani makauma saya ayaman niyan na awidan niya na giyang kutwa salaka wa agama ay pinungiran si iku agamatan o Islam na dadluto paman na sulindiran ng mga lukas tanu nasiran na paman na kaya petaniran na giyang kutwa jihad fi sabilillah linindingiran suaga matan wa Islam na anto na ibala sa giyang kutwa paman na kesahid tigu nabitan wa Muhammad yub'ath wa damu yaqturu fi min jurhihi al-lawnu lawnu dammi war rihu rihul misk tigu nabitan wa Muhammad kuyag agyang kutwa tawa ya mananian na miya parang salalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala miya syahid apaman na giyang kutwa paman na rubu agyang kutwa paman na sakata wa syahid na paman na giyang kutwa pagtekedin sa giyang kutwa paman na palian na giyang kutwa pali
apaman na ini palingon na gyud niya mananian na kaya sababan na kaya syahidian ati guna bitan wa Muhammad al-launu dam agyang ko to apaman na pagugin sa agyang ko to apalian na rugo na gyud niya mananian na paman na kulay agyang ko to rugo o gaida ati guna bitan wa Muhammad na agyang ko to apaman na abawa yang kutu apaman na pagpakapuno na rugo na miya kamo tumutu ati nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agi na nibala sa gyang kutu mga syahid mga pagariya. Sabab sa gyang kutu apaman na kaya permasairan na upaman na kaya dipin sa iran si kuwagamatan wa Islam nagupaman na nila nakabaya ubama pa na maswaga ma Islam sa gyang kaya darapatan. Malon yung mga geda-geda mga pagariya upama ko sa mga lukas tanong di na sa mga mujahidin nabasiran din na paman na milubulubud sa kiyang kaya kakapatik wagama pangin bedarkan wa kapakaya miya dan uli na miya panas wagama sa kiyang kaya darapan uway na gato na kapan ayaman niyan na mga tao paman na din na makasuko sa kalasan nagudas kaniya na marasaya di na ni pamawingan sa mga mujahidin. Hoy. Betul na ka mga tao. Sabab sa giyan ko paman na daerah na kagdama, agu daerah dasira na marasay sa giyan kaya jihad fi sabilillah. Na kumawingan niyan sa mga mujahidin. Hoy. Apaman na tigiran na giyan kaya mga tao na paman na duun-unian din na mga tao asiran ini pagintaw giyan ko paman na mga ginawairan uni na umuran sa kalasan. Dinya nakatawa na buida dinya nakapikir lagi ang kutu paman na ibabalin umujahid sa kalasan na paman na kana babu para sa ginawan yan kapara pen sa giyang kutu tawa yaman na niya na diyo di mamawi lagi na mga pagariya oy ino paman na giyang kutu ka pumawi nga sa giyang kutu mujahid na bangan di pamangan ni saksi ko Allah subhanahu wa taala Bapagiraw ka, Ya Allah, Ya Rabbal Alamin, tabangin ka sa mga pagariyam ya mga mujahidin. Ya Allah, pakapaman na sa mga pagariyam mga pagariyam ya mga mujahidin. Napaman na beging kasiran sa bugar, uli na tabangin kasiran sa giyang kutwa paman na diran di kapingin jihad. Lagi na ng mga pagariyam, mas mapi, di giyang kutwa paman na diga di pupakay ito na giyang kutwa mga mujahidin. Asira ni miya rasay sa giyang kaiagamatan wa Islam. Digunabitan wa Muhammad sama nami ali sa hadith. Atigana walladhi nafsi biyadihi la yuklamu ahadun fi sabilillah. Wallahu a'lamu biman yuklamu fi sabilihi illa jaa yawmal qiyamah. Wal lawnu lawnu dammi wal rihu rihul misk. Ayaman inna sunabitan wa Muhammad nami supaskan yang si Allah subhanahu wa ta'ala. Atigana danna kapalian isarkanu. Agyang kutuwa paman na kaya paliirun na sisiskan yan sa agyang kutuwa lalan si Allah subhanahu wa ta'ala. Aginan sa mga mujahidin. Paman na kerasa isiran sa agyang kutuwa paman na kapmelingiran sa kalasan. Didan din na paman na katawan agyang kutuwa paman na kakakadmirar o atunay paman na mga paliudin antunay paman na mga kamargna na kagadamiraro ti kunabitan wa Muhammad. Amatan aswallah na katawan yan nagyang kutua kepalian sa gyang kutua paman na lalan si erakanian nagyang kutua kaya palian si salalan si iku Allah subhanahu wa ta'ala na makaumas kanian sa alungan na mauri nagyang kutua paman na kapapaliin nagyang kutua paman na tugaw na rubu nagyutud na itigo na bitan wa Muhammadi kulainian ugain nagyang kutua baunian na ayabaunian at tigo na bitan wa Muhammad nagyang kutua miyakamut at tigo na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na isa na nabala sa giyang kutua mga mujahidin, sa giyang kutua paman na kaya kaptiran sa giyang kaiagamatan o Islam. Yutos sa mga tao, apaman yan na ayagal na bakiran na mga pipiyan. Mialuitan wag yung kutua paman na mga tawa mulabiyan at telebiyasiran sa giyang kutua kapag uyagakiran wallah aginan supaman na isaw na giyang kutua mga mujahidin nasi itano paman sa giyang kutua kapubus saya tano sa giyang kutua mga tao ayagal bakiran na marata sa giyang kaya dunia ayak yapantagan nakapatay o di nakyapantagan sila nakapatay sa giyang kutua gal na pagkamarata. Tigunap mga ulama waman mata ala lagina sa tao aaya mulimpusan o di na paman na kaya pantaga nakapatay
ari iskanian di mamakin sa music. Agi mo to ating kita mama pasang ikap music. Paman na din kedaan sa tunay ini hitsi tagi yang kaya pun at tangilan yan. Paman na di makan demu-demu at kita no. Nagyang kaya na paman na lias kinyan na paman na din na paparunian. Agi na sumapapaman na da oras ainun ta na paman na kalalala ka na tangilan niya sa niyang kaya hitsi ta paman na pumakinig sa music. Malagi do paman na mga tigitan wa mga ide-ide paman na miyangaw na at mga ide-ide paman na mga latest na mga ide-ide kebubayan yan na mamakinig na tigunabitan tigu mga ulama ukon ukapan tanginon akapatayag yung kotwataw wahwa yudan dinu naskaniya na mamuna di mamagide-ide sa yung kotwa mas akapang jawin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaman nakakigiyang koto igala bagian. Agi koto paman na mapasang ikapamakinig sa maranaw sungatigdano. Uli na ito na tagal unsung, uli na paman na. Nagyang koto paman na lima kandeng-deng sa gyang koto paman na kapag uyagaw ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya music mga bagsakan mga aryakan na ayat na paman na hukuman sa mga ulama na haram. Nakataya paman na isad na pama kasing sa nagyang koto ang mga tao ang mapasang ikapamakinig sa music. Paman na apian nyo o sisi sa walay na apian nyo niya nagyang koto paman na nagyang koto radyo yan o pama o sisi sa tarakan na paman na din. Paman na ayad na inipagintaw niya nagyang koto kapamakinig sa music. Ano ba na paman na miyan naga kanatingin nagyang koto akang video kinainwira ko na ito gagalabaka. Kapaman na ipapakapya ko ito ang ginawa. Nagito man kaya pakarata yan. Kagi paman na ayaw mo paman na dapat iparanak o mga puso tanong na ginasukabatiya sa Quran. Ayaw mo paman na iparanak o mga puso tanong ipakapya o mga ginawa tanong na ginasubika pamakinaga sa ikwayaman niya na tilawat il Quran. So Quran na paman na katru Allah subhanahu wa ta'ala. Naman na kala mga tao paman na ayaw ipakapya ginawa na nagyang moto kapamakinig sa music o di nagyang moto kapamibiyuki na paman na isad na paman na kasiksa niran aamay kapag papahuyagan siran wallahu subhanahu wa ta'ala natigan na iyudan dinu apaman na di makapag-ide bagyang kutwa tao. Tigo mga ulama bagyang kutwa paman na di niya di kapakapamag-ide nagyang kutwa paman na miyapakadayan nagyang kutwa kalakiyan apaman na bumamipya ginawa niya sa giyang kutwa mas apaman na giyang kutwa din niya di kapakapamag-ide na bapipya ginawa niyan amiyang pakadayan nagyang kutwa kalak na tigo mga ulama ka na ba giyang kutwa mas apaman na kapaguyagaw ng Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kutwa tao na tito din na kumaalaka kagi sabab sa paman na katawan niyan sa ginawa niyan ay kiyapan tagiru na kapatay udi na kiyaw riyan na giyang kutwa kapamakinig sa music bal kad yajir lisanahu yuradid ugain na din yan din nagkipaman na kikipara giyang kutwa dilayan apaman na din ni makapamagide giyang kutwa dilayan apaman na din yan uto kabaya ugain na sabab sa giyang kutwa paman na gitu ni paman na kaya patay giyang kutwa tao ama pasangin kapamakinig sa music mga ide apaman na bi'alidun wallahu subhanahu wa ta'ala ang makaw mas mga tao sa ano nga na mo inayad na pagsalsin nagyang buto ang mga anggota. Na paman na lima kapong nakagyang buto akatru Allah subhanahu wa ta'ala isaw na ya paman na miyaw yung gusto tao na lima kapamagidayda. Dili yan na pama karena nagyang buto adilayan sa gyang buto di kapamagidayda gyang buto tao. Nagyang pasangan nagyang gaya mga tao. Apaman na mahinig sa music ugaid na daw rasyan sa giyang kutwa kapamakinagan niya sa giyang kutwa kapabatiya sa Quran. Tigo mga ulama aaya kamata ni sa giyang kutwa tawa kuyag sa giyang kutwa masa khaifun na maalak sa kaniyan badrurun yuridu an yatawaqqaf na aya kabayayan na paman na mignakyan na giyang kutwa din niya di kapamagidayda. Paman ay kalak yan ito. Katika na ino wakang panaya paman di matur wag yan kaya mga ide-ida.
wa yadhkuru rabbahu na yakuna kabayan nakatidin taduman yang benin su Allah subhanahu wa ta'ala ugain na sagyang kutu amasana dinya din nagkagiga kaya mana niya nasangka ya dunia nabi ukan niya din sa puro tagyang kutu apaman na kapul makinagan niya sagyang kutu mga music na makaw mamamu sagyang kutu amasana dinya din nagkagenakan agyang kutu apaman na di kapakater agyang kutu adilayan sa pimberang nga mga klasya mga ideda apaman na maal kagyang kutu ataw ayan na kabayayan na migenak yan ito na banyan din di katedenta demi suwata o kay dati ko mga ulaman na dinya din nagkagaga agyang ka na ng mga pangarian upama ko sagyang kayama sa aking babatu-batarukan sa dunia na purubay ang tanwag yung kutuwa kapamakin sa mga paman na mga ideda na taubatan tanwa ng sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ka na oras sa mga pangarihan na panganitan wa taubat sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Antonapan apaguyagan apaman na patsagyan mo ito apaguyagan Allah subhanahu wa ta'ala nagyang mo tazul wajhay duwi buntan apaman na tigtan wa plastik ataw apaman na duwi buntal makaw masagyan mo tuwa sambalan apaman na salakaw buntal na makaw masagyan mo tuwa sambalan na salakaw buntal na tignabitan wa Muhammad apaguyagan Allah subhanahu wa ta'ala yang kutuwa tawa paman na duwi buntal walahu lisanani nagupaman na dua penayamanan niya na tigwan Allah sa dua adila agyang kutuwa adila yan na padasagyan kutuwa apa yung kunaraka jahannam sabab sagyang kutuwa ayamanan yan na tangakan apaman na aluya lagi yang kaiyata walang hidayah apaman na paman na makaw masih kung mga muslim na mapaden apaman na pada kung mga muslim makaw masih kung mga munafik na pada si kung mga munafik madagal man na lagi hidayah mga tao oy apaman na din yan mapakambunu agyang kutuwa ang belas agyang kutuwa apaman na okit adi mapiyat natulong mga ulama apaman na mangkana da wajhaini fi dunya satawa ayabtan yan sa dunia na duwi buntal kanaba dua mabubuntal yan na ugay na paman na ilataya sa giyang kuto apaman na maratas kanya ni galabak kagi paman na giyang kuto akaba sa talo kagi apaman na sadin sa katatapi ano na gito din mamu ipaman na paman na betadian jaa yawmal qiyamah akana lahu lisanani min nar yawmal qiyamah na paman na kedua penagiang kutua dilaian na tigu Nabi Tanwa Muhammad agiang kutua dilaian na makapupun sa iku apo iku naraka jahannam sa alung-alung. Lagi na mga pagani. Malu nagiang kaya paman na kababaloy utawa munafik apaman yan na itong sa iku mga muslim na muslim sa kaniyan ugay na upamagman na kumakauma sa iku mga kafir na kafir sa kaniyan o di na anton asa na paman na betalian apaman na titu apaman na akid agyang kutua tao sa agyang kutua apaman na kababaloy niya na muslim na isa niya apaman na kepasangan sa alungan na mo gyang kutua apaman na penduda sa apaman na tumampang sa qibla apaman na gyang kutua apaman na mapasangi kapanuda-duda o di na kapangeran apaman na kumaradapat na sumasang sa qiblat apaman na penduda ako pa kaya paman na kaya mapasangi ka panupris ato na mapasangi ka panupris ang paman na mga bisyo ana suka pelag ay man niya na mali di suka pelag tende ka paman na tatago sa butilyaw ay lagi din nagibuto ka buma ya kaya ngay lumbaga lagi daya na paman na kiukumad niya mga ulama kay katawan tano suko kuman yan apaman nagibuto ako kuman nagibuto lagat ang gibuto ka buma na napaman na kiukuman ng mga ulama tanong sa gibuto di ko pakay di ko pakay isabi mo kumiyo na sa mga doktor tanong apaman na sila ni kapuruan tanong sa gibuto apaman na hukuman o di na paman na kakataw asira ni nabiya mataw sa gibuto mga dalil wayati alladhi yabsuqu tujahul qibla napakaumamang buwag yang kutwa tawa paman na miyakaduda o di na paman na miyakakarad o di na paman na yang kutwa dumiyuda sa ayakia duda yan na tumatumang para sa kibla wa nakamatumu fi wajhi na yang kutwa langugian
na paman na amay kapaguyagan Allah subhanahu wa ta'ala nagyang kutuan lang ugian na paman na matatago sa giyang kaya butan yan. Sabab sa giyang kutuan yan din nakapagadati sa giyang kutuan qibla. Tigunabitan wa Muhammad man tafala tujahal qibla jaa yawmal qiyamati wa taflatuhu baina aynay. Sa tawa paman na kumradaan taa ka sumunga sa giyang kaya paman na tumampar sa sumangor sa giyang kaya qibla makomas kaniyan sa alunga na mauri na paman na giyang kutwa dudaian giyang kutwa karanian giyang kutwa langian na paman na matatago sa giyang kaya buntan yan ang tinagamitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa pa na hadith na tingong mga ulati ng nabitan wa Muhammad yub'athu sahibun nukhamati fil qiblati yawmal qiyamati wa hiya fi wajhi. Baka paman na paguyag nagyang kutwa tawa mapasangi kaduda sa alungan na mauri. Apaman nagyang kutwa ka penduda iyan na si isumasangor sa kibla. Nasa alungan na mauri na ketabu sa giyang kutwa buntal yan nagyang kutwa duda iyan. Napananggilan tanwana ng mga pagarian. Pananggilan tanwa giyang kanana lagi na napaman na parangay ula-ula adima fi sa parwaga mantan sila. Isang panapaman na pagkauma sa giyang kutuwa masa naginan sa mga takabur, mga mutakabirin, mapasang ikapangimpuruan na antunay kapag yugakiran wa Allah subhanahu wa ta'ala antunay paman na mapumbetaliran nagyang kutuwa paman na mga takabur, mga tangimpuruan nagu paman na pakalaan yan na ginawa niyan na amay kapag yugagan siran wa Allah na pagay ito siran mga pagarian. Baka itu siran sa aya mapumbetadiran na kaamthali dhur apaman na lagi dagiang kutwa kamais biya kailangan sa giyang kutwa uda kamais nagina ni mapumbeta dagiang kutwa mga takabu. So mga takabu sang kaya dunia ayaman na niyan na pakaw na nila nagyang kaya mga rarabilan nagwayaman na niyan na mapasang sira ni kapamakaitu kaayam papaman na mapia nagyang kaya mga ginawairan na pakay ito siya naman sa giyang kutwa masa apaman na ayan na kasayba na tanong natin mga ulama na kaamthali doon na lagi na giyang kutwa paman na lagi na giyang kutwa kamais yata'ahun nas uda kamais why yata'ahun nas ubi akadamim na sabab sa giyang kutwa kay ito iran na kinupuan sila ng mga tao apaman na kinupuan sila ng mga tao kag ini sila na kena naman ng mga tao kag paman na iya kay ito sila din kapaman na ayan na kapangalairan na lagi na giyang kutwa uda kamais ang iya makay ito sabab sa giyang kutwa di anikat na kamu sa giyang kaya dunia marata kiyakat na kamu yung mga pagarian yaulan na giyang kutwa paman na yaw saya tanong na sa tawa paman na mangimpuan sa kaya dunia namay kamakamas kanya sa alungan na hori na bibigurakan pa niya suwakman na kurara kita sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nalita rumanakam mo. Dita rin ipanakabura mga ginawa tanong. Api antunay kiyarampayan rakapagarian ubang kapanakabur na ginawa ka. Ubang kapanakabur ng suwelam uka. Madagala mga tawa kay paman na biya kalay ilam mo na din ipanakabur na giyang utwa ilam niya. Apaman na din yan, apaman na iprido yan siya mga ulama agyang kutwa ilmu yan o di na paman agyang kutwa tao agyang kutwa tao na anyan itakabur dinyan itakabur agyang kutwa kalayan ipira dinyan itakabur agyang kutwa paman na kapian yan iwalay dinyan itakabur agyang kutwa paman na kapian yan itara kunin na antuna sana pagigimu apaman agyang kutwa paman na lagi agyang kutwa mga rilusian o di na antuna sana paman na malayarga na dinyan itakabur apya paman na maka paman na po kapansin na tingin na paman na malum niya di titig-tigir na giyang kutwa di man yan asar mo paman na papansin na giyang kutwa malayarga rilusian na paman na isa din akasinsa na giyang kutwa mga takabur napakay ito sila sa giyang kutwa mas akapumiyag Allah subhanahu wa ta'ala nakidapuan sila ng mga tao mi'an isa giyang kutwa haditha yuja'u bil jabbarina wal mutakabbirina rijalun fi surati dhur bakaw maulina pakatalingo maulina kiuma so mga tawa mga takabur sa alungan na mauri na ayaw na mapambutaliran na lagi dagyang kutwa uda paman na uda gyang kutwa kamais
apaman na kelabusan kesiran umanga tau sabab sagian kutu apaman na kia pakai itu akhiran wallahu subhanahu wa ta'ala taman sa paman na kukuman wallahu subhanahu wa ta'ala sumanga tau paman na udi mapasana giang kutu akapang wallahu subhanahu wa ta'ala naya din na mapumbata na giang kutu mga tao na lagi sira na giang kutu uda kamais agi ito ni mapumbata nila sa alungan na mo Oriyan yan na terungkiran yudhibu bihim ila naril anyar na idindigsiran yang utuwa mga takabur apaman na pakaruni-runi siran panabaka itu siran na idindigsiran sa giyang kutu apoy kunara ka jahannam apbetuan sa narul anyar qala kila ya Rasulullah ini pakisiran si Rasulullah ya Rasulullah antum nagyang kanana narul anyar natin nabitan wa Muhammad aginan sutamaka udina ginan swayamanan yan na temukan sagyang kutu apoy kunara ka jahannam Allahu Akbar sabab sagyang kutu akay tuira mereka kan ugira temukan sagyang kutu apaman nagata gataniyo ayamanan yan na temukan sila kang sabab sagyang kutu apaman nakapangay tuira naman mapasang ikat ka busa kaya dunia natama kasi sira naman busan ini dastan kudu Allah subhanahu wa ta'ala sama nuto mga pagarian kaya to kawantan wag yang kaya kat kabur naisan na yamanan yan na marata ang ipakada panas mga tao sa alungan mo iginakatan wag yang kaya kat kabur apa man alu maniman to aming ipupuay to kabur mga tao yang kaya iPhone 14 na man isa na paman na hindi mamagbiwag uman isa nakabaya paman ayan nakabaya yan na paman na asura paman na kandipuwa yang itu masa itu ay kenapa tanu pangatagi ko takasin uwi ng mga pagarya kenapa tanu pangatagi ko takasin camale arga kagi paman na ati sumanga na itamo mo at ginanira kidano supo kayo daw ayaw pangaratan tanong na upun na ayaw mapipigirkan na katakabur ay takabur kasi ko ayaw mananin na padaga paman na mapikir ka tiga paman na ibsila ko sa ginawa ka apaman na ang kadi mga takabur ang kadi mi pangimpurwa na ginawa na ito yung karata apaman na ginawa ko akasin punta apaman na kulgaw taw na da amarata ruwin na upun ayaw man ya taw na ginawa ko akat takabur na paman na pakay ito ilagyan ko taw sa alukan anto na pa ni mga tao apaman na kuya sa lunga na mauri apaman na makapmuman nagyang kayaman ni uzzaka so mga tawa di pendiyakat apiyaw miyaw magyang kutuwak ikati indidiyakat na paman na di pendiyakat yeso yamanan yan na mga tawa mga laitamok o di na mga padigang o di na yamanan yan na mga farmer kagi suka farmer na paman nagyang kutuwak paman na mga pamumulan apaman na lagi dagyang uto ang mga ilaw na paman na di pinutudikan diyakatan. Why? So paman na di pendiyakat na ayaw ko na kuswayaro na makapulag. Paman na di tetapu-tapu kagyang uto paman na di pendiyakat. Yuhawilul firara paman na ayaw kabayayan na kapalaguyan yan nagyang uto paman na tamuk apaman na tamuk ada niya na kandiyakati. Agi paman na kuman yan ruden. Dia kutu paman na saladun wadaniya na mindiyakat. Akiyaw magyang kutu adiyakat na pengomaru sa giyang kutu masakap punyag Allah subhanahu wa ta'ala. Ay dapat iwayamanan yan na ayadang kami mimbagay adiyakat na magatos. Udina sangib, udina mineraw sa ayamanan yan na pera 10,000. Dia na sumanga tao. Ayamanan yan na di pendiyakat. Naya kung na kuswairan. Wayatamathalu lahu kanzuhu na paman na anto na ini makapunta lagi ang kutu paman na danya na may bagaya di katiyan sang kaya dunia. Ala sakali sudain akra wa huwa ta'ban ayaw na bunta lagi ang kutu tamuk makapunta sa giyang kutu paman na masa na lagi lagi ang kutu miyakalan na adipay. Paman na yeso paman na adi pendidikat na sutamukiran na ayaw mapambutan yan sa giyang kutu masa akapuno yung Allah subhanahu wa ta'ala na aya buntalian nagyang kutu paman na nipaya suda'in akra aya ngaran niya na suda akra awa huwa ta'ban nipay azima miyakalan na nipaya tibu mga ulama agyang kutu taw na tugaan niya nagyang kutu paman na
tawa di pendikat nagyang kutua katuk anianon na magagudamian din nagyang kutua kasakit taman sa paman na mapasada nagyang kutua di ka pamagitong Allah subhanahu wa ta'ala sa kumamor. Taman sa yung mapasada nagyang kutua paman nakapumukum Allah subhanahu wa ta'ala. Namiyarat tarataan na nabuta ng mga pagaling. Namay kagyang kutua di pendikat sang kaya dunia paman na yang kaya dia kat na pedanan sagiang kutua rokul wagamatan Islam apaman na tibu yang kutua mas akia suwa Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Muad bin Jabal atigia na paganaya paman na dulun nakaku mga tao nagyang kutua syahadat wa la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah na amay kapaman na pangim benar kairan na parati aliran suwallah na musuh Muhammad na subu Allah na paman na panganduno kakirang pamanagiyang kutua sambayang na may kapaman na unutang kairan na pamanganduno kakirang pamanagiyang kutua zakat agiyang kutua zakat na aya paman na abiti kaniyan na kuun sa giyang kutua mga kawasa na ipambagay sa giyang kutua mga miskin kauto nalang-ulang wano di kacang kaya dunia nagi kapaman na mapunta niyan kepasangan siran sa giyang kutua mas nakapagunya kakiran Allah apaman na pelaguyan nila nag-ino siram suto makapelaguy kapaman na diyang kutua tamo kadairan na baga na diya katiran na makapuntal sa miyakalan na anipay agyang kutua paman na anipay na seruan yan din agyang kutua tawa yung bugay sa diya kat nagina na makapagay sipan sa dunia na taubat ang tanong yang kaya paman na diya kat ada tanong yung bugay madagala mga tawa din ang sasabot na diya kaya diya kat mga panigang pira-pira mga panigang apaman na kaya paliwatan sa mga kaya dia kata yang mana niya naduksinan pilika. Agi kaya kaniya kata mga pagarian na uman dunia saragun, uman tumugan aragun na upama ko so tamukan na paman na miya kasulod sa giya ko to paman na nisab nakibugay kan na giya ko to adi kata giya ko to tamu. Pera-pera yang mana niya na mga lay paman na mga datu udi na paman na mga tatamukan na mga tao apaman na didan imbugay giya ko to adi kata giya ko to tamu. Nanay no kapaman na anong buwa paman na maka nanayaw kira naman buwa nipay apaman nagyang kutua masa apaman na kapaguyag kira no Allah napsululo niya nagyang kutua tao na may kamauman niya na tuga niya nagyang kutua apaman na tawa niya pandiyakan padurwati mo mga ulama naginan suyaman na niyan na mapasang ikapriba ay ini pagintaw niyan sang kaya dunia nakaprib 6 apaman na di dalawa sa giyang kutua anto lagi kutua di mamuli sa 5-6 hari mga buboy biya kada-kada na kemas antaro andin di paman na lagi di hindi oras na ino pa na paman na sulda na giyang kutua buboy ang giyang kutua postumya na kayo pa na kami 5-6 ay lagi di pa na paman na andin di kakiribinian apaman na sulda na giyang kutua buboy ang giyang kutua postumya eno menutu paman na makamu sa pera kanda karata sira na paman na lista sa giyang kutua 5-6 lang na paman na kapriba apaman na pergi sugagiyang kutua tamu amalagi dusing kami ang wasagiyang kaya mga bumboy ano na mga kawasarakatan mga meranaw aya ko yung gandiran na 5-6 aya man niya na usumukaw na magutang kaw da kapital ka na peruangan yang sa paman na mga 2,000 na amay ka paman na pasuin na kaw nagyang kutua perang ka na paman yan na anak tubuh yan anak lawan yan anong pa naka-5 ka biyar pero naka-5-6 bagang kanya sa perak na pagkadabot na niya kutua perak yan kung makubigay kanya sa paman na 10,000 na primita kaw sa mga kapitan na paman na talugatos. Gi kada kala nakauyag na gi kaya mga maranaw. O di na mga Muslim. Akala mo gusto maranaw mga Muslim o kam. Adi mariba. Apaman na umugay kaw sa tunay ni 10,000 na gi ko to paman na mga kapitan na pubugan na ka sa paman na talugatos. Uman din to kapitan. Tama sa rin kami gi ko to paman na 10,000. Na pirad mo to ay man niyan na Allahumma musta'an. Anto na dito kita ka priba. Umani ko to sa magatos. Oy, api yang pasangan yan natan to agi ang kutua kama kakararinan. Eno to da perwi. Apa man na miya kau kitsa utang agi ang kutua paman na kautangin ka sa agi ang kutua pagaring ka
na subalas yan na mala adigyan ko to balas adigyan ko to kasadaka. Ranok na. Oway, ya ko to paman na tawa miya ka umarka na usudi ka ka o di na yaman niya na bangga dun na piyagutangin. Nambula sang ka dun sa liyan ko to akiyasud ka ikaw uwi na mas mala ibala sa liyan ko to paman na bangga dun na piyagutangin yan ko to ka. Ya ko to paman na kaya pagapariba iyo. Nabadun na kaya pasang yan ko to paman na pagaling ka. Buwan na nang inubuhan. Na, ato na ipaman na kapaguyag kira naman po Allah subhanahu wa ta'ala. May ano yung Allah subhanahu wa ta'ala sa surat Al-Baqarah, alladhina yakuluna riba, alladhina yakuluna, ito naging ito na ayat, natin na. So sira ito ang mga tao, kanila naging ito ang piribaan. Nadi sira na tiru Allah subhanahu wa ta'ala mauyag. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Inunta na paman na lagi dagyang kutua paman na ipumamapsu syaitan. Sagyang kutua paman na gyang kutua beteng, maka pupu sa gyang kutua beteng. Ayaman na niya nagyang kaya mga paririba, yang kaya mga paririba na paman na lagi disiran umalalasing. Apaman na dinan di paano ba lagi ang kutua paman na mga bumtaliran o di lagi ang kutua mga lawasiran. Apaman na ipunutungiran lagi duba sila nagkibubeteng. Miyang na kayo sa betengan. Agi ang kutua beteng na. Apaman lagi na ko na diya di paano ba lawas ginawa niyan o niyan. O di na paman na diya paparo niya na ginan din na pamay mapurpunta lagi ang kutua mga tao mga paririba sa kaya dunia. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu asy-syaitanu minal mas. Dira ni pamapsagyan kaya ginawa. Dzalika bi annahum qalu inutu kami paman nagyang kutu kata tabiran sa dunia na kaya kataruyan innamal bay'u mithlu riba suman sukapusay na lagi nagyang kutu kapriba. Naman utu paman nadinan din na paman na pagkaharam nagyang kutu ginawairan nagyang kutu mga ginawairan sa nagyang kutu kapriba. Ay katawiran sige mutu kapriba na lagi dagyang kutu kandagang na yang membuat sumber kiran wallah wa halallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wallah na piya kay ni nagyang kutu kapusay kandagang ugain na piya ka haram ya nagyang kutu kapriba. Dia kan diwali-walang manalay ang ibaya kapriba. Inuto amada kana sa ikong mga bagasatan wa diran din nakagyang kaya kapriba. Why? Tigo Allah subhanahu wa ta'ala وَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِنْ رَبِّهِ satawa paman na makauno nagyang kutwa tuma paman na kate paman na sumanga ulama na dinan din diteru nagyang kaya paman na riba na haram paman ja'ahu mau'izatun min rabbih falahu paman na dia kutwa paman na kaya pangumar pamaku paririba ko ya ko marak nagyang kutwa tuma punsi ko Allah apaman na makokit si ko mga ulama haram nagyang kutwa kapriba na paman na falahu masalaf na upamaku targumi na tidu Allah subhanahu wa ta'ala narakian din nagyang kutwa miyaw na yamanan yan na paman na din yan ikakuyagan sa kapriba. Pakatawbat sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man 'ada na sa tawt man natin wallahi kaswin niya na niya mutu kapriba. Ayaman niya na dan yang penamati ginawa niya na miriba peruman kaulai ka ashabun nar fiha khalidun nasirang pemani mga tao si neraka jahannam agil mutu kapasok iro nakakalsiran wa tibu Allah subhanahu. Ya rata-rata mga bangsakan mga pagariyan ng diyan kaya kakuyagan sa riba. Tigo mga ulama agyang kutu paman na mga paririba na kumapsiran din na mga ginawiran sa agyang kutu ayamanan niya na masa kubuhani ang yak karata-rata agyang kutu paman na kapakang babetaliran sa agyang kutu masa watatin naihatu sya'tha kalhaliha ayamanan niya na pagkauma panuli na paguyagan panu Allah subhanahu wa ta'ala sa agyang kutu agyang kutu mga naihaginan supaman na mga tao ama pasang ikan didiagaw atau na mana usada yang kaya niyaha kan di dia gao apa man lagi sumapas ang ikaguro o kiraman uto adna miyatay kali hatul wajah apa man na makadedemu bidedemu ira lagi yang kutu mga buntaliran sabab sa yang kutu ararang itu Allah subhanahu wa ta'ala lang ama pasang kan di dia gao apa man na igiraman uto adna miyawafat na paman na gumubur au keden
na paman na ayamang mabutaliran na makadudumusiran sa alungan na mori alayha sirbalun min kitram na makapenditar siran o sa giyang kultua masa sa paman na apoy si ikunara ka jahannam wa thawbun min jarab na paman na ditar na paman andun ikasulutairan na giya talasiran kaudan na ayamanan yan na pamibunan siran sa giyang kultua masa paman na subra giyang kultua energy sa giyang kultua paman na andun ikasulutairan sa giyang kultua paman na pamamugayang kiran sa giyang kultua masa na pamanyan na giya talib na giyang kultua mga tawa mapasangikan di diagaw. Padaroon na giyang kultua paman na mapasangi ka pamangani. Apaman na pumangani sa giyang kultua lagi diyan ataw. Agiyang kultua din yan di ka pamangani na paman na kanaban yan utumaku kailangan kakanabas kaniyang miskin di mamalad. At ikitan wa di mamalad. Wa fi waji kaduhun wa khudus. Na paman na giyang kultua kapakauman ya rauna din yan di mapamangakatagyang kaya paman na bumtalian. Aw yati walaysa fi wajhi muz'atul lahmin bihasb mas'alati anta kapakaumas kanya na giyang kaya paman na bumtalian na den na bu sako paman na giyang kultua bumtalian. Sabab sa giyang kultua din yan di kapakalan. Na madag na paman na tao ayam ya balu ya kau ya ganyan na giyang kultua paman na pula dunia na giyang kultua pagarin na muslim. Apaman yan na abiyaw din yan tumaku kailangan na paman yan na diskan yan di mamalad na napaman na ano naman po akasiksaan yan sa anuan mo. Padalawa ito mga ulama apaman na kumaro mga tao nagimutas sa mga amaliran na mga rarata. Agya butas sa mga amal ang mga rarata apian to na amal sang kaya dunia ini sa parang haram ako tumanian na mudal usam ya karat-tarata ibustad na bumiyaka dudu ibaw sa giyang kultua masa na mauman yan ang giyang kultua tao aming galabukon ang makatu na siran na tigiran na hal ta'arifuni apaman na makikilala iro giyang kultua amal yan naman at tigiran na ino katawan ako ka na tigiran giyang kultua tao adiman sa kakatawan oy illa anna Allah qad qabbaha surataka wa anta rihak apaman nas atigyan nam ya karata-rata kay bunta ini no tukatawa na gitu suaman yan na marata atigyan nam ya karata-rata kay bunta lang ya kadudu kay baw patakulu kadhalika kunta fid dunya naftar unu lagi yang kutu amal yan na marata atigyan na inu paman na ketanudan kagyan kutu akatataku sa dunia saka naman at tigin nagyang kutu agalabak kaamarata apaman yan nami apaman nami agda karakan si iku dunia mini suwa-suwa karakan si iku dunia na iman tuat tigagyang kutu agalabak yan amarata na buwa korkana kuuwidan ako ayaman na niya nagyang kutu amarata agalabak yan na kubawa ang aka kuuwidan nagyang kutu ataw tigwallahu subhanahu wa ta'ala sa suratu Al-An'am wa hum yahmiluna awzarahum ala dhuhurihim ala sa'a ma yasirun mga tawa yamanan yan na makaumassiran sa alungan na mauri na kaawidan nila na giyang kutu adusairan sa giyang kutu yamanan yan na mababawairan na miyak karata-rata at yung mga ulama agiyang kutu paman na giyang kutu gusta nila sa giyang kutu kaawid nila sa giyang kutu paman na mga dusairan na mga pagariyak mga padubod na sa giyang kutu paman na mga galabag ang mga rarata uni na paman na kambulas sa giyang kutu mga tao sa giyang kutu paman na mga galabagiran na mga rarata na insyaallah na siya tanong tuman na agiyang kaya paman na seminar tanong supat tanong na agiyang kutu paman na si kung mga pedoras tanong agiyang kutu paman yes sa kabinom antay pagalaw kung mga tao sa giyang kutu ayaman na niyan na nakakuyaga kapamuyaga kiran Allah subhanahu wa ta'ala panganintan si iku Allah miya kakuatan sa dawan sa giyang kaya pamagusayatan sa giyang kaya paman na tunay bityara sa giyang kaya kapamuyaga Allah subhanahu wa ta'ala si mga tao sa alungan na mauri sa mano ito mga pagarian na dipindi na katanungan waya paman na pagamanas tanong sa mga ganabag mga pipya na nakalabudan tanong sa giyang kultu amasa ugay naman po na amay kanita no tawbat na giyang kaya mga ganabag mga rarata
napaman na kumatalong din sa giyang kuto masa akapanguyagatutan wa Allah subhanahu wa ta'ala balasalkan wa Allah subhanahu wa ta'ala sa dapit tataman niya na mapiyabalas si isa dunia na ayamala na sa luman amori panalamatan na kasano wala mulang wala pagsakan sa giyang kaya dali wa pakadarinon katayak na naging kaya ustad tanong amyakat talinguma na napaman na ibuli tanong naging kaya ng oras tanong na sa kanyang pamani makapangusya tarakatano katayak ustad sumay krupon na ini pala damir